Sa imong kamaayo, akong gidapit amahan ang imong presensya nga diin magauban kanamo. Amahan, patalinghudi o Diyos, kining akong pagampo, nga ang tanan amahan nga nagapaminaw, nining maong dapita, sa dihang madungga nila ang mensahe sa Diyos, ablihi ang ilang kasing-kasing, ablihi ang ilang salabutan. Akong pagampo kanimo amahan, nga imo silang panalanginan, pinaagi sa mga mensahe nga ilang nadunggan. Bisan pa man amahan kanako nga imong ginagamit sa gamhanang pamaagi, pagadihugi ako amahan. Bisan pa man o Diyos sa mga pulong nga akong isugid diha sa akong mga baba, pagadihugi kini amahan. Amahan, pasalamatan ko ikaw sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Kining tanan akong pag-ampo amahan, akong ibalik ang dungog o himaya diha lamang kang Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. Daghang salamat sa tanan. Daghang salamat nining maong dapit. Pasalamatan gyud nako ang Ginoo nga ang akong kinabuhi iya gyud ginagamit sa gamhanang pamaagi. Sa tinuod lang batan-on pa ko. Wala pa ko'y asawa, wala pa ko naminyo apan, wala ko nagmahay sa akong kaugalingon. Kay tungod ang tinuod nga gugma diay ana alang kang Hesus. Ang gugma sa mga taong mga higala sa tinud-an lang muabot kanato. Apan inikabot sunod sa adlaw mahanaw kanang gugmaha, kay kanang gugmaha tawhanon lang. Amen. Mas maayo gyud tinguhaon nato ang gugma nga walay paglubad. Mao kana ang gugma ni Hesukristo. Praise God, hallelujah. Diha sa Juan 3:16, nagingon ang kasulatan, kay tungod gigugma sa Dios ang kalibutan, yang gihatag ang yang bugtong anak, nga kung si bisan kinsa katong mutuo kaniya, dili malaglag, kundi makabaton, tinuon sa kinabuhing walay katapusan. Sa atong tungod sa gugma sa Dios kanato, iyang gihugas ang iyang kaugalingon, ug nagbisti siya sa dagway sa usa ka tawo. Muna siya tinuod, Diyos siya, apan nagpakatao siya tungod og alang kanato. Kaniadto sa balaod ni Moises, ang tao sa diyang makasala siya, di kinahanglan nga muhalad siya ug mananap ngadto sa mga pari. Ang buhaton sa pari, ilang sunugon ang mananap ngadto gawas sa tulda. Ug ilang iwisik-wisik ngadto sa aligi ang dugo, ug ilang dalon sa sulod sa tulda ang dugo aron magbuhat sila sa seremonyas sa pagpapas sa mga sala. Apan ang kasulatan nagingon nga walay tawo nga nakatuman ini. Kay ang pari nga mosulod ngadto sa tulda adunay kamatayon. Ang tulda usab ginama lang sa tao ug kopya kini gikan sa kalangitan. Mano sa tinuod. Apan ang kasulatan mga higala, klaro kayo og dayag. Kay tungod sa gugma sa Dios nga